Ang Ginoo manaa kaninyo. Manapa kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, walay tao nga mahimong ulipon sa duha ka agalon, kay mahitabo gayod nga iyang dumtan ang usa ug ang usa iyang higugmaon, o unungan niya ang usa ug ang usa iyang tamayon. Dili kamo makapaulipon sa Dios ug sa salapi. Tungod niini sultihan ko kamo, ayaw kamo kabalaka sa inyong kanon ug sa inyong imnon aron mabuhi kamo, o sa inyong ibiste. Kay dili ba mas bililhon pa ang kinabuhi kaysa pagkaon, ug ang lawas kaysa biste? Tanawa ang mga langgam, wala sila magpugas ni mag-ani aron ilang tigomon sa kamalig. Apan giatiman sila sa inyong amahan nga atoa sa langit. Dili ba kamo mas bililhon pa kaayo kaysa mga langgam? Kinsa man kaninyo nga pinaagi sa pagkabalaka, makadugang sa gitason sa inyong kinabuhi. Ug nganong mabalaka man kamo sa inyong ibiste, tanawa giun sa pagtubo sa mga bulak sa kaumahan. Wala sila maghago ni maghabol aron makabiste. Apan sultihan ko kamo nga bisan pagani si Solomon nga dato nakaayo, walay sapot nga ingon katahom sa usa niining mga bulaka. Kung gibistihan sa Dios ang mga balili nga buhi karon apan sa sunod adlaw malaya og isugnod sa hudno, kamo pakaha pagkadyutay ninyo pagtuo. Busa ayaw kamo kabalaka kung asa kamo kanon o imnon o ibiste. Kining mga butanga gitinguha kanunay sa mga pagano. Ang inyong amahan nga atoa sa langit nasayod nga nagkinahanglan kamo niining mga butanga. Apan unahan ninyo pagpangita ang gingharian sa Dios ug pagkinabuhi kamo uyon sa iyang kabubuton, ug ang ubang mga butang ihatag niya kaninyo. Busa ayaw kamo kabalaka sa mosunod nga adlaw, may kaugalingong suliran ang sunod adlaw. Busa ayaw na puni ang suliran sa matag adlaw. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Niining ira sa atong kinabuhi diin ang stress, depression o suicide, kusog kaayo. Dakinahanglan kita aning ato karong mga pagbasa labi na gyud sa Ebanghelyo nga makatunan ug mapuy-an nato. Ang mga santos sama ni San Luis Gonzaga o Aloysius Gonzaga, San Vicente Ferrer, San Roque ug uban pang mga santos, nagsunod sila aning atong gibasa karon. Matud pas unang pagbasa, si San Pablo gusto unta siyang ma-perfect kanang wa na siya mga sakit, kasakit o kahuyangan. Pero unsa may gisulti ni Kristo, niingon si Kristo niya, ang akong grasya igo na nimo. Sa dihang gidawat ni Kristo ang grasyas Ginoo, pasabot ang kabubuton sa Ginoo, nya gisunod na lang niya ang iyang mga pulong. Nakaingon si San Pablo, sa akong kahuyang, akong nakita nga diha ko na ligon o diha na hingpit ang grasyas Ginoo. So di gid unta ta magsalig aning atong mga kalibutanong mga kusog, kalibutanon nga
kinabuhi, kalibutanon nga panginabuhi, kalibutanon nga kwarta, gahom, kay pulos gini siya way kapuslanan. Ngilingay mong tupad, nagasalig ka sa imong balay, masunog ra na. Gasalig ka sa imong sakyanan, mabangga ra na. Gasalig ka sa imong bana, mangabit ra na. Salig ka sa imong asawa, oy, magyaw-yaw ra na. Magsalig ka sa pare, mangulikta ra na. Magsalig ka sa imong health, na mukalit lang kag ka stage 4 cancer. Pero salig sa Ginoo, way sinugdan o way katapusan. Muna diri sa atong tubag sa Salmo, tagamtama og tan-awa ang kaayo sa Ginoo. Tanang tao giagda niini ang kaayos Ginoo. Ug unsa may kaayos Ginoo nga bisan tagdaghag sala pwede ta niya pasayloon. Bisan og daghan tag sakit pwede ta niyang ayohon. Bisan og ang atong problema tagalapaw na, dali ra kay na niyang sulbaron. Basta matod pa niya dinis atong ebanghelyo, ayaw lang yun mo paulipon sa kwarta. In quotation ba? Kwarta. Unsa man ang kwarta? Bahandi sa kalibutan. Unahon yun nato kuno pagpangita ang iyang gingharian ug magkinabuhi ta subay niini. Pasabot, ang gingharian sa Dios mao ang iyang mga pulong nga gisulti niya sa ebanghelyo. Sama ng pagpasaylo, pagpaubos, pagkamanggihatagon, pagkamaluluyon, pagkamapasayloon, o uban pa, pagkamahigugmaon. Kanay atong puyan. Ayaw anang kwarta. Kanabitang gutomon ta. Unya, gutom na jud kayo. Mangita kag pagkaon, musamot imong kagutom. Pero pag sharing ragod mo sa imong amigo, amigang kanang naghigugmaay mo, mawa ang gutom. Tanawa na ka ng mga manag-uyab. Labi nagkuan kay sila, kana ganing close yung kayo. Na, mawa ang gutom mawa ang kahadlok, mawa ang kabalaka. Mura ba yun, narabay dagom siya, pasinguhan tayo. Siya, maigo niya tas kilat. Siya, basta, kita lang duha, okay ra yun. Ano? Pero wa yung kay kuyog. Sos, may kayong idagan. Mao na, tagaan yun nato pagtagad ang pulong sa Ginoo. Kay matod pa niya ni Kristo ang iyang assurance kung ang mga bulak, mga balili, kanang mga langgam na gagmay giatiman maginas Ginoo, kamo pakaha nga iya gyud mong mga anak. Ayaw na kunog kabalak ay ang ugma. So mawagi atong stress. Ang kaugma ayaw nagkabalaka. Nanglitan, kulatahon ka sa imong bana karon. Pagpakulata lang karon. Ni ayaw na pag yung una-una ugma kulatahon na sa ko. Ayaw na. Nanam sa kuno laing problema ang ugma. Basi ni ka ugma muhapuhap na sa nimo. Oh, di bawi na sad. Nya kanang anak, ayaw pag sig abortion og mamabdos ka, sige lang. Tutalo pa mo sa kasiguro nga ighuman nimog anak-anak mamatay na ka. Unsa pa may kinsa pa may sakiton anang bataa. Di ba? Muna ayaw kabalakas ugma itugyanas Ginoo. Kaya ang Ginoo na mo take care og tinuod sa gid siyang makaamping nato. Ang gilingi anay mong tupad ing na sugod karon din ako mabalakag maunsa ka ugma. Di na ko mabalakag. Sige, nindog na ta. Pagampo sa katawhan. Mga igsoon, ang atong ebanghelyo nagpahinomdom kanato unsaon aron kita mahimong malinawon o malipayon. Busa mudangop kita sa amahan og moingon, Amahan, ikaw ang among paglaom. Amahan, ikaw ang among paglaom. Nga ang mga pangulo sa simbahan sa walay pagkakapoy muhalad sa ilang kaugalingon alang sa pagpalambo sa gingharian sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Amahan, ikaw ang among paglaom. Nga makaamgo kita sa panginahanglan sa pagpakitag pagtagad ug pagatiman alang sa mga kabus ug sa mga nanginahanglan
magampo kita sa Ginoo. Amahan, ikaw ang among paglaom. Nga magpuyo kita diha sa hingpit nga pagtuman sa kabubuton sa Dios, inay mabalisa sa mga butang kalibutanon nga dili angay kabalak-an, magampo kita sa Ginoo. Amahan, ikaw ang among paglaom. Nga ang mga masakiton makasinati sa gugma sa Dios, pinaagi sa manggiluyong pag-atiman kanila, magampo kita sa Ginoo. Amahan, ikaw ang among paglaom. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan, ikaw ang among paglaom. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson o mamanunta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan, ikaw ang among paglaom. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang magrasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Amahan, ikaw ang among paglaom. Nga ang mga matuuhong mihalina, makaambit sa kadaugan ni Kristo batok sa kamatayon, magampo kita sa Ginoo. Amahan, ikaw ang among paglaom. Makagagahom og maluluyon nga Dios, dawata kining among pagampo nga gituboy namo nganha kanimo uban sa pagtuo ug paglaom sa pangama ni San Luis Gonzaga, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw o Ginoo. Sa pagkasayod sa mga tao niini, minunot sila kaniya. Giabi-abi sila ni Hesus o gisultihan mahitungod sa gingharian sa Dios o giayo niya ang mga masakiton. Sa nagkasalop na ang adlaw, nanuol kang Hesus ang napulog duha ka tinun-an og miingon, paadtua ang mga tao sa kasikbit nga mga balangay og kaumahan aron mangitag pagkaon og abutanan kay hilit kining dapita. Apan miingon si Hesus kanila, kamo ang maghatag kanilag pagkaon. Sila nanubag, 5 rakapan og 2 ka isda ang ania kanamo. Buot ka ba nga manlakaw kami og mamalit og pagkaon alang niining mga tawhana? Dito may mga 5,000 ka tawo. Unya miingon si Hesus sa iyang mga tinun-an, palingkura ang mga tao og papundo ka sa tinagkaliman. Gituman kini sa mga tinun-an o gipalingkod silang tanan. Mikuha si Hesus sa 5 kapan o sa 2 ka isda o miyahat siya sa langit o nagpasalamat sa Dios. Unya, gipikas-pikas niya ang paan o gihatag niya kini sa mga tinun-an aron ilang idulot sa mga tao. Nangaon og nangabusog silang tanan og human niini nakahipos ang mga tinun-an og napulog 2 ka bukag nga salin sa mga tao.
ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Kining pagkaon mao gini ang sentro sa atong kinabuhi. Basta kaon na gani ang atong pangitaon, ang tugbang gid ana mao ang kinabuhi. Mao nang manginabuhi ta para naatay makaon. Pero ang tinuod gid ang pagkaon dili nang pagkaon nga para laslawas. Ang pagkaon gyud nga tinud-anay mao ang pagkaon nga makabuhi sa atong kalag, kanang maghatag og kinabuhing way katapusan. Mao na diri sa atong unang pagbasa ang gihisgutan ang pari nga si Melchizedek. Ngano man si Melchizedek way sinugdanan og way katapusan nga makita. Wa siya'y ginikanan, wa sad hibaw diin siya padulong pagkahuman. Pero diha na siya pag-abot na ni Abraham. Gani iyang gipanalanginan si Abraham. Kinabuhi na ngaway katapusan. Nya diri sa atong tubag sa Salmo, gisgutan ang pari nga mao si Hesus nga kaliwat sa laray ni Melchizedek. Pasabot ang pagkapari di ay mao day nay tinuod nga maghatag og kinabuhing way katapusan. Nya kining pagkapari o kining Eucharistia diin atong dawaton si Kristo sa lawas og dugo, kuan sa ni sila sumpay kay ang makapahimo ni Kristo nga buhi panahon sa santos nga Eucharistia mao man ang pari. Nya kita sang mga Katoliko, ang atong bunyag naghatag sa nato pag-ambit sa pagkapari ni Hesus. So kung atong i-connect sa Ebanghelyo, si Hesus mao'y pari, iyang gihimo ang pan ug ang isda nga ang 5 ka pan ug 2 ka isda nga makabusog sa tanang tao, pero nigamit siya og mga apostoles. Humanyag pikas, iyang gihatag sa mga tinunan, nga ilang gidistribute ngadto sa katawhan. Muna, kami sang mga pari, sama nako, nahimo sad kong kaliwat ni Melchizedek. Niambit ko sa pagkaway katapusan, way sinugdanan sa pagkapari ni Kristo. Ug mao ni ang makabusog sa kalibutan. Ang gigutom nga kalibutan, mabusog pinaagi ni ining maong pan, nining maong pagkaon nga ihatag ni Kristo. Kining Eucharistia mao ni siya ang simbolo sa pan. Pero sama sad sa mga apostoles, pag abot na gid silang kinabuhi, sila mismo nahimo sang pagkaon ngadto sa uban. O giunsa man nila pagpakaon ang mga tao sa dihang wa na si Kristo, ilang gipuy-an ang ilang kinabuhi isip mga pari. Di ba ang pari mangitig pakalawat, no? Nalan tayo Eucharistic lay ministers nga motabang-tabang, pero tungod na sa pari nga mi hatag nilag authority. So ang pari gitig pakaon. So kining pagpakaon trabaho ni pari. Kamong mga inahan nga ni aron dinhi, mipakaon ba mo sa inyong mga anak? Mipakaon mo? Kana pari mo. Ang amahan, mipakaon ba sa mga anak? Kana pari sagka. Unya unsaon man kung ang atong mga leaders sama sa atong mga politicians dili na mo pakaon sa mga kabos, di na sila pari nga laray ni Melchizedek, pari na sila yawa. Mo na nailisod mahimutang pari sa yawa. Nilingay mong tupad. Nakinsa man kang pari ron, pari ka ni Jesus o pari siyawa. Nana. Nindot kay na siya kay makacheck ta. Mao bitaw nga ang pari doon na siya duha ka functions nga akong isigig tudlo.
Og unsa may function sa pari or functions, kana yung double A, ampo ug antos. Ang ampo kining mga pangadjion, kining misa, nya inig-translate ni ini adto na nis pag-antos. Ug unsa may antosono nato, ang pag-alagad sa atong isig katawo, ang pagpakaon. Alagad, pagpakaon nila og pagkaon nga langit nun og pagkaon nga lawas nun. Kana ihatag ina nato. Unsa maroy gikinahanglan sa atong parokya? Unsa man? Slot. Niya kamo sang naay slot, inyong pakanon ang parokya. Namo ikapalit og slot. Atong si Tio para tukod atog balay kay kuwangan pamtag balay. O sige patarog koan. Hatag katong slot nato sa miaging pista. Bahala nagwa to mahurot. Basta wa na to. Close na to. Pero karon ato si Tio O inana. Sige lang yapon taghatag. Haron ma-exercise ang pagkapari. Kanang inyong silingan nga gigutom, kanang inyong silingan nga way balay, og inyo nang butangag balay, takuran ninyo arang-arang nga balay, nya inyong pakanon, na-exercise ang pagkapari. Nya diha ka mag-antos. Nga naman, ang atong kwarta, ang atong bahandi, mahurot-hurot magina, kung ato yung tabangan ang tanan nga mga gigutom. Sama din sa atong misa, ang Eucharistia, ang atong hostiyas, mahurot gina, tungod kay na ay daghang mukaon, kuyog nato. Pero ay kabalaka, ang Ginoo say muhatag ana og bendisyon aron di ta mahutdan. Og giunsa man ni Kristo ang ilang pagpakaospan og isda, dunay sobra nga 12 kabukag. Maunay buhat sa Ginoo. Maunay kahibulungan nga buhat sa Ginoo. O kung nakasintro ta diha og nagbuhat ta, wala na tayong hahanapin pa. Mahimo sa tang lawas og dugo ni Kristo ngadto sa uban. Tawgo na sa tag Corpus Christi. Kaya nga naman, nahimo sa tang pagkaon, nahimo tang pari ngadto sa atong isig katawo. Atong ipadayag ang atong pagtuo. Kami ay gawin mong daan ng iyong pag-ibig, kapayapaan at katarungan. Hallelujah. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, ayaw kamo paghukom sa uban aron dili kamo hukman sa Dios. Kay hukman kamo sa Dios ingon sa paghukom ninyo sa uban ug sukdon kamo niya sa samang sukdanan nga inyong gigamit sa uban. Nganong nagtan-aw ka man sa puling sa imong isig katawo, apan wala mo tagda ang truso sa imong mata. Unsaon mo man pag-ingon sa imong isig katawo, abi kuhaon ko kanang imong puling nga naamay truso sa imong mata. Maot kuhaao na ang truso nga anaa sa imong mata aron makakita ka pag-ayo og makuha mo ang puling sa imong isig katawo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Sa atong tubag sa Salmo, nag-ingon tang bulahan ang katawhan nga gipili sa Ginoo aron maiya. Nya gisugdan ni pagpili sa Ginoo didto ni Abraham. Si Abraham, 75 years old, o niya giingnan siya sa Ginoo nga
biya dinis imong nasod kay tagaan ti kag dako nga katawhan, pinili nga katawhan. Nya si Abraham nituo busa mibiya siya sa iyang nasod. So ang unang timailhan nga kita mao ang katawhan nga pinili sa Dios og mahimong bulahan kanang motuo ta sa isultis Ginoo. Lingya imong tupad ing nawa jud kay gisupak sa gisultis Ginoo. Kanang color sa imong buhok wa na magsupak sa kabubutos Ginoo, hasta ng color sa imong naong, hasta ng imo karong sinultihan o binuhatan, apil na ng imo rong gikatipon sa imong kinabuhi, kung sa manang tawhana, nahasubay na o nahasupak sa sugos Ginoo. Anao na to? Kay mutuo ta, musunod kita sa sugo. Mao bitaw mga igsoon nga ang mahal nga Birhen Maria gitawag siya bulahan sa tanang mga babay tungod kay wa gyud siya gisupak nga sugo os Ginoo. Og dinhi sa atong ebanghelyo ang usas mga sugo os Ginoo nato kanig yung ayaw paghukom sa imong isig katao. Usa ni siya kasugo nga dili lang makaayo nato nga gisugo, makaayo sad sa atong isig katao. Ayaw paghukom, pasabot ana, ayaw siya ayaw siya og hukbi nga sadaan. Bisan pag nakasala na siya, ayaw gid siya hukmi nga sadaan. Kay inig hukom man gud nato nga sadaan ang atong isig katao, musuday na sa tong unahona ang kanang murag bias na taniya. Ang iyan ang sala mo'y atong sigihan og tanaw. Pero ang atong ihukom sa atong isig katao, Diyos nun nga paghukom, kay matod pa niya ni Kristo ang sukdanan nga inyong gamiton, maura say akong gamiton ninyo, kanang Diyos nun nga sukdanan. O unsa may Diyos nun nga sukdanan, kana bang muhatag-tag judgment out of love. Hindi ko na lain na sang lingi sa imong tupad ing na nahigugma jud kanako kada adlaw na aron ang ato sang hukom nimo or nako pulosad out of love. Panalitan kita ka sa imong anak nangawat sa imong kwarta kay iyang giapil og sugal anang scatter or iyang iduwa og computer. Ikaw isip ginikanan unsay imong itawag sa imong anak, kawatan o natintal. Kung na kay gugma moingon ka ang akong anak natintal sa pagpangawat. Natintal sa ato pa dili gyud siya ingon nga tinuyo niya natintal. Nya imo siyang tabangan aron di na siya matintal. Nya kun ang imong bana mo'y nakapangabit unsa may imong isulti. Kung nasuko kami kang nganong nangabit kang buanga ka. Ana. Pero kung ang imo gani gugma moingon ka ang akong bana natintal. Ikapito na niniyang katintal. So grabe-grabe gining iyang kahuyang. So imo din siyang tabangan. Mausad na ang Ginoo magtan-aw sad nato iya sa nang gamiton nga sukdanan. Inikasa nato moingon sad ang Ginoo natintal na sa Spadersiano. Ana. Ako gyapon ni siyang tabangan. Nya kamusad di mo mopalit og slat kay sige pamantag baligya aning atong si Tio para atong tabang sa mga balay. Moingon sad ang Ginoo natintal siya sa kadaw. Ana. Di lang sa kumasuko. Nya katusan ni hatag nakabuntog siya sa iyang kadaw. Nindot yapon kayo. Muna bulahan gyud ang katawhan nga gipili sa Dios. Og hinaot unta maapil ta niining mga bulahan. Gilas na lang lingi sa imong tupad ing na sugod karon himuon ti kang bulahan. Kusga ko na be. Sugod karon himuon ti kang bulahan. Mingon din ang imong tupad sana all. Sige, magampo na ta.
Mga igsoon, magampo kita ngadto sa atong maluluyong amahan nga naghatag kanato sa pasaylo o sa tanang grasya. Moingon kita, amahan, kaluy kami. Amahan, kaluy kami. Haleluya, kami ay gawin mo daan ng iyong pag-ibig, kapayapaan at katarungan. Haleluya. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, o Ginoo. Si Jesus mingon sa iyang mga tinun-an, nakadungog usab kamo nga giingnan ang atong katigulangan kaniadto, ayaw pakyasa ang imong panaad, kundili tumana ang imong gipanumpa sa Ginoo nga imong buhaton. Apan karon sultihan ko kamo, ayaw gayod panumpa kun ikaw manaad, ayaw panumpa sa langit, kay ang langit mao ang trono sa Dios, ni sa yuta, kay ang yuta mao ang iyang tumbanan, ni sa Jerusalem, kay kini mao ang syudad sa halangdong hari. Ayaw kamo panumpa bisan gani sa inyong ulo, kay dili man kamo makapaputi o makapaitom sa usa ka lugas nga buhok. Ingna lamang oo o dili, kay kon may mukapin pa niini kana gikana sa yawa. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, o Kristo. Sa atong tubag sa Salmo, nag-ingon ta, ang Ginoo maayo o maluluyon. Tinuod gid siyang maayo o maluluyon, kay dinhi sa atong unang pagbasa, gibutang man dinhi ni San Pablo nga, kay giharian kami sa gugma ni Kristo, kay nasayod kami nga may usa ka tawo nga namatay alang sa tanan, o kini nagpasabot nga ang tanang mga tao nakaambit sa iyang kamatayon. Ang kaayo sa Ginoo, mga igsoon, makita nato dinhi sa cross, kay nagpakamatay siya para gyud sa tanan. Tistingi ko no pangutana imong tupad, na okay ra nimog patyon ka para sa imong silingan. Ana, okay ra. Oh, maglisod magitag pakamatay para sa atong nasod. Labaw nagyog sa tanang katawhan. Mao na pasalamat ta nga ang Ginoo maayo gyud og maluluyon. Nya dinhi sa atong ebanghelyo, ang kaayo nga gipangita sa Ginoo nato kanang dili ta manumpa. Kung musaad ta, dili ta manumpa. Unsa man ang panumpa, kanang numdum katong bata pata nga musaad kita ta, more pa o more pa, patay pa ko, matay pa ko, ana. Di ko no ta mobuhat ana. Ug musaad ka, saad lang. Saad ka, inigingong oo, o kana. Saad ka, ingkan dili, dili. Ayaw na po yun, more pa, matay pa ko, ana, ayaw. Naamagin ang Ginoo, kanang Ginoo, naamagin ang Ginoo, di mo sugutan na si Kristo. Unsa man day ng panumpa, kanabitang gamito nato ang mga gitawag nato pasangil ba, or basihanan, aron kunuhay ang atong gisaad, matuuhan gyud. Naa man gyud na si Brad Titing, saksi man gyud na nga di jud ko bakakon, mga inana. Di pwede. Ingnon lang nimo nga, buhaton na nako. Pero ayun lang yun, naa man gyud na si Padre Siano, ana.
Maubitaw kaning atong mga usahay, kaning atong mga politisyan, mugamit gina sila ilang mga padrino o padrina. Kanang mga dagkog ranggo ba, magpa-endorse. Aron lang yung tuuhan na sila tininuod ang ilang pagdagan, magpa-endorse. O kinsa ng mga murag sikat-sikat, mao'y mo endorse nila. Mga igsoon, ang kinabuhi di ay nga tinud-anay, sama sa mahal nga Birhen Maria, dili na kinahanglan nga daygon tas mga tao. Dili na kinahanglan nga inigsulti pa lang nato tuuhan ta. Ang gikinahanglan sa Ginoo, unsay atong gisulti, atong tumanon. Sa pinaka kana gyong gitawag og sinsiro og matinud-anon nga pagbuhat. Pareaning akong pagkapari, ako man diyong gikomit nga anhi jud ko dinhi, mualagad. Di, gikan atong August 6, 2019, hangtod karon, sige jud kog alagad. Ngayon sa may timailhan, siging baligyag slot. Ana, nya kamusad, sige sang palit. Nasa uban, wa mo palit. Di. Muna, sa sige na tong palit, ako sige sa kog baligya, ang tanan na tong nadawat ng mga donations ato sang gialagad sa atong katilingban o bisan pa outside sa atong parokya. O kung sa may nahitabo na kinakita gyud nga ang akong pagkumit nga moalaga dinhi ug ang inyong pagkuyog nako, isip kita mga parishioners o ako parish priest ninyo, nakahimo gitag nindot-nindot nga kalambuan dinhi sa atong parokya. Tungod kay ato mang gibuhat ang atong gisaad. Dili lang kutob lang sa sulti. Nga ang Ginoo sad mubukbo sad na nato sa mga grasya tungod kay ato mang gituman. Mura sana kamo mga asawa, di na kinahanglang daygon pa mo sa inyong bana or mga bana daygon pa mo sa inyong asawa. Sige lang yung buhat unsay gisaad nimo sa imong asawa or sa imong bana. Sige lang ginagbuhat. Hangtod yun moabot yung panahon nga ipakita sa Ginoo nga pinaagi nimo namugna ang mga nindot nga butang. Og anha na makaingon ang Ginoo ang mga tao, ang Ginoo no maayo gyud og maluluyon. Kay kun kani palas padersyano mo'y gisaligan, unsa man tay mabuhat ana niya. Kun kini pa lang ni ang asawaha mo ay saligan, di gina maingon ana ilang pamilya. O kinilang banaha mo ay gisaligan, di gina main ana ilang pamilya. Naayog yung Ginoo kay kana sagod sila bisan tinuod og naay mga kahuyangan, sige gyud sunod sa Ginoo, sige gyud ampo. Nya kana taong asawa maghilak ra gid tawo na, usahay sad kanang banaha, maghilak na. Ang inana ba? Ang Ginoo na mo palampos. O ang Ginoo na maoy daygon, ang Ginoo na may maayo, dili kita manindog ta. Mga igsoon, ang matuod nga pagkabot sa kaayuhan nagsukad sa atong mapaubsanon nga pagduol sa Ginoo. Busa malaumon kitang moingon, Ginoo patalinghugi ang among pagampo. Ginoo, patalinghugi ang among pagampo. Hallelujah, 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 pagdaigong ng Diyos, hallelujah. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manausab kanimo. pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, pagbantay kamo sa mini nga mga propeta. Muanha sila kaninyo nga daw mga karnero, apan sama sila sa mga bangis nga mga lobo. Mailhan ninyo sila sa ilang binuhatan, kay ang sampinit dili mamungag ubas, ni ang kadyapa mamungag igos. Ang kahoy
nga walay sakit, mamungag, maayong bunga, apan ang kahoy nga masakiton, dili maayog bunga. Dili makabungag, walay pulos nga bunga, ang kahoy nga walay sakit. Ingon nga ang masakiton nga kahoy, dili makabungag maayong bunga. Ang tanang kahoy nga dili mamungag maayong bunga, putlon o isugnod sa kalayo. Busa, mailhan ninyo ang mini nga mga propeta pinaagi sa ilang binuhatan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Ang kahoy, mailhan sa iyang bunga. Ang tao, mailhan sa iyang binuhatan. Kana ding bungas kahoy, mo din na ang binuhatan sa kahoy. Ang kahoy nga magsigig tubo, daghan kay dahon, pero wa gyud siya'y binuhatan nga maayo, wa siya'y bunga. Nga kanang tao sad nga daghan kay achievements, daghan kay mga titulo, doktor, PhD, napagani title honorable, napay title nga His Excellency, napay title nga Reverend Father, Reverend Deacon, Bishop, or Holiness, Pope, inana. Pero wa siya'y maayong binuhatan, nagpabili na siya og kahoy or tao nga walay maayong bunga. Nalingiyay mong tupad ing na nakay bunga na kuno. Mao na human si Kristo niingon, ayaw paghukom sa inyong isig katao. Kini karong ato sad nga Ebanghelyo, nag-auhag na sad nato nga pagsigig hatag og maayo sa imong isig katao. Imbis nga magsigitag judge niya, mas maayo pag magsigitag tabang niya. Mao bitaw ang ato mga government officials, sige silag hearing, sigig hearing, pa-impeach, pa-priso, pang-contempt, gastog dagko kayo para unsa may nahatag anang kaayuhan para sa atong nasod, para sa atong mga Filipinos. Ambot lang, susiha lang unya ninyo, og naabay maayong nahatag. Nga naman, tungod kay gasigi na lang sila gamit anang pagpanghukom, pero way gihatag nga paningkamot sa paghatag og maayo. Pasalamat sa atong mga pipila karon ka mga officials sa gobyerno nga bisan pagani ang nangapildi nagpadayon sa pagpatunhay sa hustisya, pagtabang sa mga kabos na gani uban wa gyud magpa-elect, siging tabang sa mga kabos. Parehasad ninyo, sige mo tabang dinhi, palit mo aning ato mga slots, palit pa mo aning ato rong nagpadayon nga para itukod og mga balay, atong si TUMM, daghan na tagbalay na tukod, apan wa gani ta magsigig pangdiman og budget nga dagko gyud kaayo nga makiglalis kita i-appeal gyud budget hangtod na lang noon ay mo accuse nga mga blanco kuno tong original nga bycam unya nabutangag lain na sang budget hangtod karon naa pa nang isyuha. Mga igsoon, bunga na sa atong pagka walay bunga. Kasabot mo bunga na sa atong pagkawalay bunga. Pasabot ang atong pagka self-righteous. Si Abraham, diri sa atong pagbasa, unang pagbasa, ni aksyog mahay sa Ginoo. Kiningon man ang Ginoo, tagaan ti kag daghang ganti
dakong ganti tungod sa imong mga maayong binuhatan. Naglingo-lingo si Abraham siya, Lord, unsaon man ang ganti nga wa man ko'y anak? Wa man ko nimo tagaig anak. Ang akong mga ganti kanang imong ihatag nako adto ra na padong sa akong ulipon nga dili nako kadugo. Ang Ginoo niingon, ayaw kabalaka Abram kay dunag yung kay anak, dili ka mamatay samtang dili pakakakita sa imong mga anak. Ang Ginoo mga igsoon, kung maunay mohatag nato ganti, iya gid sang tagbaw ng atong kasing-kasing. Pero dili niya na buhaton kung dili sadta mabungahon. Si Abraham mabungahon kaayo. Unsay isultis Ginoo iyang buhaton. Bisag wa siya nadawat ang iyang gihangyo sa Ginoo nga anak, wa niya madawat, sige lang yapon siyang buhat og maayo. Ang Ginoo sad di sa gyud motugot nga mazero ang kinabuhi ni Abram. Gitagaan gid siyang anak nga si Isaac, nanganak sad si Isaac ni Jacob. Si Jacob nanganak og 12 ka buok nga nahimong dakong nasod sa Israel. Ug hangtod karon mao na ang atong gitawag og simbahan. Mao na tungod na sa mga bunga ni Abraham nga wa maghunahuna kun do na ba siya makuha ang iya lang, sige lang jud kog hatag ngadto sa Ginoo. Hinaut unta atong iampo nga kita sad sige lang yung hatag. So sige lang gid mong hatag kining atong si TUMM, nya napamantay mga slot-slot dinhi pa gyud sa una, pwede ra gyud mong muhatag. Katubit ang atong slot sa Kapilinya, dinis ato, na may usay mo text na kog galit, Pader, naapa to nga slot, nako, anahonong naman to, siya pwede pa mo palit, ako palit. Kaya ato magyapon ng gamiton para sa simbahan. Bunga gyapon na ninyo sa inyong kamanggihatagon. Muna, dili ta mohonong sa pagpanghatag og maayo sa atong isigkatao, karon ang Ginoo sad dili sad mohonong sa paghatag og mga maayong grasya nganhi nato. Pagampo sa katawhan. Pinaagi sa atong mapaubsanon og mahigugmaon nga kasing-kasing, mudangop kita sa Dios nga masaligon og moingon, Ginoo, pamatia kami. Ginoo, pamatia kami.